Udlay. Bay. Oh. Nya, Kani sakto na ni bay, sakto na na. Ato ang tutugisa. Oh, manguwan ta kwarta. Ingo mag atong una kay ingo magi na ta parenyuhon ko no. Loko na to. Na natural, mao gyud Ta nato sa yung solution. bunal may hadlok ito. Oh. Nawa Natural. man kay daw usa pagkahadlok. Wala, unsa man tanawa ko no niyo. Oh. Lukluk mas luyo para di may kita niya ba. Ya bay. Natural. Hadlokon man, kundi siya madlok ana. Usa na nako bunoton ana. Awu. Pak. Oh. Para kadang kabantay ka ng murag mga kana bunog siya na pero masukol. Ana, okay na na. Awu. Ana, ato sa tong gidugayan kay nga sige. sa kwarta la upaw kayo. Wala isa. Kana? Sa. Ay lagod. Ops! Yes. Dihala ha. Dihala mo tama na imong sud sa kuntog kanan. Tira. Unsa man ato? Doon, very good. Ay dili ko pwede mo duol lagi diha lang mo, diha mo. Dool dire kay di ka makita sa kamera. Dire. Hindi din makita dai. Di mo lang Kita na, kayo. nakita na kamera. Karon. Pangtanga me. Tag Gismel Rameng Duha. Unsa pa utang ta mo ha? Oh. Oops. Ay sayang na yabaga ikaw sa pantaka ka. Mga dagkok ay magutang nako, amoy bayad nako nya man. Karon mangutang mo nako. Ay kapag gulog na ugod, padipisa na yung mga nagdagway. Ikaw nganong masuko man ka? Nagbuhat-buhat ka nga magpautang ka unya karon masuko kag mangutang me. Paabot na kag bayran. Paabot bayaran. Pero di na ko pautang ni. Ano pa mo ka sa utang gani 50,000. So sa do, ila imong utang. 30,000. Oh, Ito. dapat gihapon. Opo na na kog 20 para Ano? sa 50. Ako 50 para ma Ay gunit sa kuan pantak kay. Spasing na bena kay basig. Oh. Ihat tabog. Kundi ka magpahuwam, Ato dito. Nagi mabunog ganir. naagi mabukol rog di magpahuwam. Uh-oh. Kuan na, uy ko mahadlok ana. Palpak. Iba sa guni mo Kay mabunal-bunalan ka anin na. Di ka na. Ay, palpak. Ikaw palpakan ka. Pagda kay gadang ulti mo piso kay sa data nako. Ha? Ikaw ni data ka nako pero piso na. Oh, ay importante na gidata. Oo. Oo, ay Manang Mourinho ko kaya namo ginadata. dapat buhatan ganako sa adlaw, taga-adlaw. O 1,000 kay dako kay kang utang nako 50,000 ha? Ako kaya puno 50 para sirado sa gatos. Oo. Nya pun ana ko 20 ko para Impaso pala na. Kwinta. Kalit lang at ikyas. Kaghan ba nimong yaw-yaw? Ay, Adi siya hadlok ani bay kana. Hadlok si sigurado na bay. Ha? kasam! Oo, sa mga tukol niyo. Pwede ka mo. Di, nagbayad sa piso. Ano yung Nagbayad utang? sa Kaya piso. yung pospos. Ay, pagkuhan ko na. Ha? Asa naman na yung kaya ka, nagsundaw ka lang. Wala Ako, oy, hindi pangsugmod naman na. Oo, Oo, pangsugmod. Kanin? Duhanin ka bala, tagsa mo. Bay tanawa ko no bay, wa pa ko maigo. Bay nagpabutor ba bay? Wala man bay ako bay. Ako bay. Yung kuno buko-buko. Wala man bay. Bay isuga bay hana bay oy. Sabing isuga gid bay. Sana Atong naningil bay nagdagsundang karon bay. Palit naman gyud og kanang mubuto. Mulig. Grabe. May kaya tanay igo bay kay nagpabuto. Katubo kalo ra ba kito bay? Giulo ta gitiil ta atob. Ba oh. Oh. Ay gani kusog tabdaga bay kusog tabdaga bala bay. Sus. Pangita lang taglaing tangan bay. Ilan ta to bayran? Di na ta mapakita ato.